Ang pag-abli sa turismo sa Bato Peak sa South Cotabato gilaumang makatabang sa panginabuhian sa mga tribong Blaan. Anang report ni Cyril Chavez. Usa si Naisi sa tribong Blaan ug banang Jordanian nga si Khalil Jawani ang inay-hinay ng nakabangon human nakakuha og panginabuhian sa pagbalik sa turismo sa Purok 6 Bato Peak sa Barangay Landan, Pulomolok, South Cotabato. Ilang negosyo ang pagbaligya og mga snack foods sa mga local tourists nga modayo sa lugar. Dunay trabaho sa Jordan ang bana ni Naisi apan na stranded kini tungod sa lockdown kaniadto. Busa naglisod sila sa kakuhaan og panginabuhian. It's very good life here. And you should see the view here, and when you go up to see the everything change. Asa ko anto, asa naingkat to me. Sa ginagmay lang gud, basta malipay. Laumang daghang matabangang lumad nga Blaan sa pagbalik sa turismo sa lugar, human giablihan na sa probinsya ang ilang borders sa mga dayo. Gitawag kining Bato Peak tungod anaa kini sa 946 feet above sea level, kung asa makita na ang Mount Matutom, ingon man ang mountain ranges sa lugar. Sa kasaysayan sa kultura sa mga Blaan, ang Bato Peak mao'y usa sa ilang mga ritual grounds kung asa ginadala ang mga may sakit aron halaran og pag-ampo og paghimo sa ilang ritual sa pagpanambal, pinaagi sa paghigda sa dakong bato nga gituoang makaayo sa sakit sa tawo. Busa giawhag ang mga mobisita nga respetuhon ang lugar tungod balaan kini alang sa tribong Blaan sa lugar. Bigyan natin ng kunting respeto yung ritual ground namin, yung bato dyan nakita ninyo. Kasi yan ang inarespeto ng mga ninuno namin noon. Hindi yan siya basta-basta na bato. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.